Hello, mga igsoon ko na ni Kristo. Anda kita karon sa atong exercise through faith. Nining Abril 14, 2022, Holy Thursday. Atong pamalandungan karon ang Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 15. Usa ka inahan na admiter sa usa ka hospital nga adunay gihambin nga lala nga sakit ang iyang mga pinanggang anak. Maoy nagbantay og nagatiman kaniya sa hospital. Usa sa iyang mga anak nakabantay nga malipayon ang iyang inahan bisan naa siya sa hospital. Busa nisulti siya sa iyahang mama. Mahitungod sa kalipay nga iyang nasinati uban sa iyang mga anak diha sa maong hospital. Mao nga mitubag ang inahan nga sa tanang higayon siya nagalagad sa iyahang mga anak o sa iyahang bana. O karon iyang nasinati nga ang linain nga higayon siya gialagaran sa iyang mga anak. Mao kadto ang bugti nga gikahatag sa iyang mga anak. Amor kon amor si paga. Ang gugma nga iyahang gipakita sa iyang mga anak mausad kini ang gugma nga gibalos ngadto kaniya. Ang gugma suklian og gugma. Ang mga taong himatyon tagaan gyud og maayong pagtagad. Bisan gani mga igsoon, hapit ka na taralon ngadto sa kamatayon, death chamber. Tagaan gyud og maayong kahimtang o tagaan maayong pagtagad, pakanon og maayo. Kay ngano man kung atong sabton, mao na kana ang katapusan nimong higayon nga ikaw nabuhi. Apan sa Ginoo dili na maoy nahitabo kaniya. Sa tanan niyang kinabuhi siya nag-ayo sa mga tao, pinagig milagro, nialagad kanila. Karon nga hapit na ang iyang pagtaral ngadto sa kamatayon, sobra bakaha kini nga tagaan siya og tagaan og takos bagid nga tagaan siya sa maong pag-alagad sa iyang mga tinun-an. Siguro ko dili lahi mga igsoon. Pero baya siya wala gayud tagai bisan gamay nga gugma og pag-alagad. Pero wa pod siya mangayo niini. Bisan gani sa katapusan siya gihapon ang mihimo og maayong panig-ingnan pinaagi sa iyang paghugas sa tiil sa mga apostoles. Kung atong tan-awon ang dalan sa Palestina ni adtong panahon na lapukon og abog kaayo. Kung basa kini ang maong dalan. Sanglit ang mga tao nagsulobra og sandal o sa ato karong panahon sinilas naagyoy hugasanan diha sa pagtangka nimo sa balay sa gawas naay hugasanan, no? Diha sa maong pultahan. Og ang sulugoon maogi mo hugas sa mga bisita inig sulod ngadto sa maong pultahan sa balay. Sanglit ang pundok ni Jesus walay sulugoon, kinahanglan unta adunay mupaambit sa maong trabaho sa paghugas sa mga tiil. Mas maayo unta sa maong higayon ang mga sumusunod ni Kristo nagpakita sa ilang pagkamapaubsanon, humble of themselves diha sa pag-alagad nila pinaagi sa paghugas og tiil sa ilang mga kaubang apostoles. Niining tungura si Kristo ni usab sa ilang panghuna-huna pinaagi sa pagpahimo ni Kristo nga sulugoon og ulipon pinaagi sa paghugas niya sa mga tiil sa mga apostoles. Ginahitabo kini niadtong katapusang panihapon. Diin si Kristo moingon, do this in memory of me. Buhata kini sa akong handumanan. Din sila na instituted ang maong sacrament o sila na himong pari. Si Kristo mingon nilang tanan,
Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Gitawag ko ninyo nga magtutudlo o Ginoo. Sibo gyud kana kanako kay mao gyud kayud kana ako og ingana gyud ko. Apan kay ako naghugas man sa inyong mga tiil, ako usab isip magtutudlo og Ginoo. Nagsugo kaninyo pag hinugasay kamo usab sa inyong sa inyong isig katiil. Naa kana sa Juan kapitulo 13 bersikulo 12 ngadto sa 13. Dili kini sabton nga pag maghugas lamang sa tiil, kundili sila gitagaan ni Kristo nga dili lamang sila mualagad sa ilang kaugalingong kaluwasan, kundili mualagad sila sa uban. Niining tungora sa katapusang panihapon si Kristo miingon, buhata kini sa akong handumanan. Nagpasabot nga si Kristo nagmando sa pagpadayon sa iyang gisugdan nga buluhaton ang pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan nga motapos didto sa langit. Not just a call to command, but rather more to that, a mission to fulfill. Sa higayon nga si Santa Teresa sa Calcutta, sa India, nisugod sa iyahang apostolate sa mga kabus o himatyon, niadtong lugara, nagkinahanglan siya og lugar nga iyang kapasilungan o kabutangan sa mga masakiton. Og ang mga gutom, ang mga displaced nga mga tao, kadtong dili na kinahanglan sa katilingban, mga adunay lala nga sakit, busa miduol si Santa Teresa sa Calcutta sa kadagkuan ngadto sa Calcutta sa India sa maong lugar. Og nangayo siya nga mapahiluna niya ang ang mga masakiton og gihatag kaniya og gipahuwam kaniya kadtong templo sa Goddess Kali. Diin ang maong templo nga kaniadto gihimo na lang nga taguanan sa mga drug addicts og abtanan diin didto maghimo sila sa ilahang pagpalit og didto maghimo magbatak mga igsuon. Tungod man sa pagsugod niya sa pag-alagad, miabot ang punto nga nireklamo kaniya ang mga taong nagpalibot tungod kay sa usa lamang ka pagreklamo nga siya nagsugod sa pagkonbensir sa mga tao nga mobalhin sa pagka-Kristiyanos. Busa sila nga nagpalibot sa maong temple, nireklamo ngadto sa otoridad mahitungod sa gihimo ni Santa Teresa sa Calcutta. Ug unsay ilang diman ang pagpapahawa kaniya. Sa walay pagduha-duha, gituman kini sa mga kadagkuan sa India. Ang pagpapahawa ni Santa Teresita o Teresa sa Calcutta. Niadto ang mga otoridad nag-inspeksyon sa maong lugar, diin ang komunidad ni Santa Teresa sa Calcutta nag-alagad. Tuod man nakita sa maong labaw ang madre nga yano nga naghunad sa mga masakiton, sa mga nangaon, kay walay gayoy ni ati man kanila didto sa kadalanan. Iyang gikuha ang mga tao, iyang giatiman didto. Trabaho nga dili mahimo sa usa ka tawo bisan unsa pa siya kaordinaryo. Ang pulis, human sa iyang pag-inspeksyon, iyang gitawag ang mga tao nga nagreklamo o giingnan nga dili gyud niya pakyason ang ilang mga hangyo. Pagpapahawa kang Mother Teresa sa Calcutta o sa iyang mga kauban, sa iyang community, apan aduna siya'y kondisyon sa dili pa mopahawa ang maong community ni Mother Teresa sa Calcutta. Nga kuhaon una nila ang ilang mama, ang ilang igsuon, ang ilang lula, ang ilang mga paryente nga atua sa maong Temple of Kali. Mao to'y kondisyon sa maong labawng hukma sa labaw nga mga sundalo. Human sa maong hamubo nga pakigpulong, nang lakaw silang tanan ug wala na gayud mobalik. Tanawara, unsa ka mabaw nga huna-huna
sa mga tao mahitungod niadtong community. Adunay higayon nga mopadayag ta sa atong pagsupak o pagbabag sa daghang mga butang diha sa katawhan. Ang atong selfish o ang atong garbo nahimo nga problema sa katilingban. O baya nay usahay problema sa katilingban nga maayo unta nga muhimo ta og kasulbaran sa problema. Dili kita maoy mo contribute og problema. Kay baya community ta na ay angayng tagaan pagtagad apan kita ni puno og laing problema pinaagi sa ato ang pagkawala gayoy kabangkaagan ug hunahuna. Kini kasagaran mahitabo gayod diha sa pamilya, sa gagmayng katilingban o for sure sa tibuok kalibutan. Unsa kaha kadaghan diin kita makakita lamang sa atoang kaugalingong katungod og kaayuhan og wala nato matagai sa pagtagad og ato bakaha nataligaman nga ang atong kaugalingon maoy nahimong balakid ngadto sa uban. Mauta na taon sa man kaha ang imong obligasyon nga imong angay unta nga ipadayag ngadto sa katilingban. Naniguro ka ba sa imong kaugalingon? Sa kanunay, sige kita sa kanunay sa pag-pressure sa ubang mga tao, nga muhimo na in taon ni ini, kaya apan siya, walay gihimo siyang kaugalingon. Looy in taon kayo, mahimo tang insensitive sa uban, nga unta, ang atong paghahimuon, mao ang pagtabang kanila. No? Gipahigayon mga kaigsunan, kining mga butanga, apan ang atong mata, atong gipiyungan, alang kanila. Nga kita unta maoy ihimplo niini ngadto sa atong mga isig katao. Wala kitay laing pagpili mao ang atong kaugalingon. Si Santa Teresa maoy sumbanan natong tanan nga gisulti ni Kristo. Kinsa kadtong labaw kaninyo maoy mahimong manghud og ang pangulo maoy mahimong alagad. Lucas 22 kapitulo versikulo 36. Sa panahon nga kita matintal sa panghambog nga kita dato, gamhanan, makapalihok sa kalibutan tungod sa atong salapi, ubos og pananaw sa mga kabos. Atong tanawon si Kristo nga hari nga nagtapis og tualya, miluhod atubangan sa mga apostoles, nagmapaubsanon og nihugas sa ilang mga tiil. Dihay higayon sa akong kaugalingon mga kaigsuunan nga diin dito sa akong kanhiyang parokya, ni duol na ako. Og mingon ako, padre, mao ni akong nahuman, daghang kong kurso nahuman, no? Nya naabot ko aning edad, akong pangidaron karon, daghang kong kurso nga nahuban. Nagnobena siya sa daghan niyang mga kurso. O gusto niya nga tagaan ako siya og dakong posisyon diha sa parokya, no? Kay dako daghan siya nahuman nga kurso. Mao to sa tanto namong istorya, dihay lay minister nga nagkiang-kiang na in town, unya ni Agi, o unya ako siyang gingnan. Kaila kana? Pagtanaw niya, padre, lay minister na. Kana siya nagkiang-kiang, tanawa, kiatake sa high blood, kay kusog kay kaog baboy, bisag guliwik mukaon. Nagkuha og consecrated host aron magpakalawat sa mga masakiton. Tiaw mo na, masakiton siya, lisod na gani sa paglitok. Kay giatake sa iyahang sakit. Apan karon ni alagad, wa gani na idako ang kurso nga nakuha. Ni alagad sa mga masakiton. Busa katong maong tawo akong giingnan nga kinini ang nakailamang kaniya, so busa ato sa ning pamalandungan ang gihimo sa maong tao, no? O kanini ang kahibaw na kaniining butanga, o balik ta dinhi unya na ta magistoryahay mahitungod sa imong posisyon kung makahimo na kita sa iyang gibuhat. Aduna lamay usa kamatang sa pagkabantugan og kini mao ang gugma sa pag-alagad nga maoy ato nga sundon
ug ang sumbanan niini mao si Kristo. Sundo nato ang pamaagi ni Kristo. Magampo kita na kana sa Juan kapitulo 13 bersikulo 15. Magampo tang tanan nga unta kita muluhod usab atubangan sa atong isig katao diha sa paghugas sa ilang mga tiil. Maayong buntag kanatong tanan ug maayong pagsaulog sa Huwebes Santo. Hi! Kanatong tanan, mga igsoon sa atong mga kaigsuonan, ilabi na ni Beren Kapuyan, shout out, ngadto ni Binke Revelo, ni Ma'am Chuna Garcia, sa makausapa, ni Cecil Buot, ug usab sa ako ang mga kaliwat diha sa Madridijos, no? Ang Boltron, Clan Boltron. Hi kaninyong tanan og sa mga Boltron sa laing-laing suok sa kalibutan og dinhi sa Pilipinas. Hi kanatong tanan og manghinaot ako sa balaan nga pagsaulog ni ining Huwebes Santo. Bye-bye!